Sige, sige. Sige na, Elaine. I-reveal na na. Sige na. Sige na, basig prank ra na. Sige na, sige na. Lang malantaw ay or matalikod go. Sige na. Sweet 35 na ba ay? Ah, na-appeal dia ang 35 ay. Nasayop na kayo nagsulat. Basig 26 mo na. 89 mo ko basin og 33 pa ko. Sige na. Sige na, ma-surprise si Ronnie. Oh, gaulat. Gaulat. Oh, sige. I-open na. Oh. Happy birthday. Ah, wala may happy birthday. Oh, kana. Ipagawas na ang clown. Sige, 1, 2, 3, smile. Moselfie ra ko ron. Oh, 1, 2, 3, smile. Ano sa tanan, salamat kayo sa Panginoon kay gitagaan kaniya. Asa ko mulantaw din? Sige, sa asar ay dili ra pwede ra. Hindi, joke lang. Hindi totoo. Salamat sa Panginoon sa another year na po. Nagyatag niya sa imuha, no? Kanang salamat po kayo kay Lord kay sustain yun niya ikaw, anak ba, iyahang sustenance sa imuhang kinabuhi yun, kay nakita yun. Salamat kayo po kay Lord sa iyong faithfulness, sa imuhang kinabuhi yun. Nani ka niya yung pasagdaan, naman sa imuhang pamilya, subad sa imuhang ano nimo ba sa pagkapastor, ana, no? So, asa man nila ito? Basta na ako, dili, ayun po na. Sira. Asa na ito? Ano duplicate? Ba't ba nag-video na lang ko ganihan? Paano? Hindi, joke lang. So, kato siya, Pastor Ron, kana, again, kanang blessed happy birthday, blessed na happy pa na yan. Hindi, kato. And then, kanang, sorry, wala ko naka-prepare of verse for you. Ganti ka. Oh, sige, alayan ko, please. Kuan, malakay. Treating. Oh, very good. Sige, go. And then, ang init. Ano ba yun? Hindi ako naka-prepare. And then, Pastor Ron, katura, kanang akong pag-ampog yun, na makapadayon ka sa pagpangalagad kay Lord, bisan unsa ang mga kalisod na imong maagian, kay dili man gud hayahay ang kinabuhing handang naninuod yun sa pagsunod dira sa Ginoo. And then akong pag-ampo pod na paawason gyud maayo ni God ang kaalam gyud na imong gikinahanglan, especially sa pagtuon sa iyong pulong, sa pagtudlo nimo sa pulong ni God. And ako pod pag-ampo gyud na gamiton gyud kamay kini ni Lord, may mo kang effective and productive gyud dira sa Ginoo sa pagpangalagad niya. Ito baw sa tanan akong ginaampo kay padayon kang mahigugma kay Lord o padayon gyud kang masatisfy gyud sa presensya gyud ni Lord. Mo po arane ng message. Mo po ra. Happy birthday. Mama na Padayon ra gyud sa servisyo diya sa Ginoo and tagaan kaniya og kaalam sa pulong, tapos tagaan ka og dugang nga dahapang katuigan nga maabot sa mga kinabuhi, more blessings. Salamat nga siya may ga handa ani.
Uy, galoto. Is Mr. Chef. Okay lang, Mr. Ang laki nalimtan din. Ang laki nalimtan. Punta niya ay. Ay. Punta ka sa ito, ti. Ay, og It's. it's. Yung mong na. Yongong ra. Ang katiti mo. Yeah. I love you. Maura na. Ay, maura na. Sa mga kamapasalamatan ba sa mga kinabuhi sa matagal nila. Ako personally, kapag lumapog ko somehow sa kalisod yun sa ministry. Salamat kayo sa pag-step up yun in faith, kapag nabalik sa yun. Pero nakita ko na ako sa imo ang kalalumon sa pagtuo, sa pagsaling sa Ginoo. Sana po, sana share na po na ako sa simbahan. By extension, salamat po din kayo sa kasing-kasing, sa pag-support kay Ronnie, sa iyang decision sa pag-servisyo sa Ginoo. Ito, gawas-awas lagi pa pagpasalamat sa Ginoo and kanagin sa bisan unsang matabang o sa mga support or assistance na kinahanglan na aragyod ko, na aragyod at tubog sa bahan pa nga willing matabang. Ako yung pag-ampo sa kanunay, kato, mas mulalong pagit sa Ginoo, mapunogin sa kalipay, sa panalangin, sa managin kayo. Sa aning tuiga nga agi sa imuhang usa man ang imuhang pasalamatan ayon nito. Anirang ano ha, anirang oo, this year. First, nga nisulod akong una, katong i-acceptar ko sa blessings na natin sa Ginoo Diyos sa pastor. And then, akong kanunay sa pag-ampo ka ng mga ikaw ka ng express or paspas nga kaalam gali sa pagtuon. Every time magtuon Diyos pulong sobra ako sa butpan nga community kay iba sobra mga katasan ko mga ko sa dalunggan para makapupos ko so ito mga ibig ko ng paspas nga kaalam sa Ginoong Diyos sa pagsabot sa pagbuhat po ng ministriya magtuon sa pulong magprepara sa pulong dayon katulo na sa pamilya ko na ko. Ako naman yung ginapaabot ko po sa akong mga igsuon sa pagtuo. Samtang musunod ko sa Ginoong Diyos ay kabaligtaran sa mga persecute na madawat nato isip sumusunod sa Ginoong Diyos. Instead, nagbiyayon ka kay suportahan noon ka. Okay na, diya ka ka na. Pastor, uy, pastor man ka. Ano na, baby, ayon ka ba? Pero ako nadawat sila hon sa akong support sa mga natungkol sa pamilya kayo. Padayon sa mga vision or kaya sa mga ituo sa pangalaga. So, andang po ko sa mga pag-baby. Andang po ko kay Nanas Bible.